nasa numero 1, RMN. Feel mo to? Feel to. What? Ayaw pagwatwati. Sunda nga akong gisulti. Okay na ka pa. Okay, pas klaro. Maong ayaw na pagdangan diha. Moingon gani kong paghubo. Hubo gidayon. Ingka nag-agresibo. Pagsudyo pa, uy. Ay kalimot kayo mo biyak kong anak. Paghubo na! Ano? Wala ma! Luguson ko papay! Love you. Love you, halas tatay mo. Ay, kung ganaas pagtubag ha? Nagtarong na ako. Moingon gani kong love you. Tubagas na rin kong love you to. Di lagi ko nimo. Usa ka pangutana, usa ka tubag. Mga sawa ka na ako, dili. Wow! Okay na usuron. Demanding na kay mga babae. Pero, di ka piyon ng babae. Kalibugan man ka. Ayaw na ko gini ko sa laing tima. Gitsuha kong tubag. Magpakasal ka na ako, dili. Magpakasal! Bisa ka pila pa. Pero, ubos ang sa kakondisyon. Kaya di ko gusto malkansi. Pakaslan ta ka kung musaad kang magsinina ka na. Take it or leave it. Take it or leave it. Sinuwap ni Monique Di Gracia sa Sidon. Director Jennifer Tato Mendoza. DXD. O karon mga igalan diya lay sumpay ning atong sugildanon. Take it or leave it. Di palang gali ko dugay nga. May pasidaan ni mo ang nakuto para sa gabi ang pagtilaw ni mo kimnonon nga makahubog. O niya ka maghisgot kag paluap. Ha? Paluap? Sige, buhata. Aron mo paluap sa dayon nga kung kumo anang dagway ni mo. Nasuko ka na ako pa? Wapa! Pagkamaw pa kumuhatag og higayon, aron ka makapanguna-una o bayo. Sumunta ka sa pagpahinumdom. Kibasig, wa kapag yun ha, sa imong kaugalingon atong higayon, gagitambagan ta ka kay hubog ka. Unsa din ang... Dele, nako gusto, kabutilaw kapag imnonon nga makahubog. Ngi. Hasta lang panigarilyo. Ayaw ginagsudle. Oh. Abi na kong laki ko. Biki, abi kilaki. Ha? Kinahanglan ka maghubog-hubog o manigarilyo? Oo. Para macho. Macho si Bumbaga. Sagup ka ng tinuhuas buktot? Aw sa mga hambog ug maot? Maot! Saan mo sinasoda ng imong oy? Why, otak? Okay, doon naman dahil ko'y otok. Baong nauna-una na ako kulod sa'y makaayo para nimo. Unsa? Matay, libog na ko ani da. Magtiwas na rin istorya, inig-abot ako. Kay doon na po ko'y lakton nga importante kaayo. Patak ko ah. Dandan! Pa? Naligo na ka? Wa pa. Dali sa. Sunda ko diri sa atong loyo. Ano pa? Paghobo. What? Ayaw na pagwatwati ha. Sunda nga akong gisulti. Okay na ka pa? Okay, pas klaro. Maong ayaw na paglangan diha. Moingon gani kong paghubo. Hubo gidayon. Ipagalitan sa gulo mo pa da. Ingon anak ka kagresibo. Pagsudya pa, uy. What's wrong with you? Ay, kalimot nga, imo biyak kong anak. Paghubo na! Uno! Gipan lagi ko nimo. Halama! Luguson ko, papay! Unsa ka? Hoy! Ngano ka dyan? Papa, maay! Nagutman ka niya siya. Unsa? Hoy! Naunsa ka? Unsa'y nagutman? Unsa'y lugoson? Of course ako. Di man di ko kayo ka. Authoritative kay ka makadag order na ko nga bubuon ko nimo. Unsa? Unsa pa ubod? Ha? Oo. Tinood na. Tinood din kayo na. So, imong ang kuno nga may plano kang rape na ako? Bangas ka. Dondon! Gipahubo ka para mag-practice ta. Practice ko sa, ha? Pagdaga? 6 video ang plano nimo atong buhaton pa, ha? Hala, kinoo ko. Of all people, ako yung anak nimo nga imong planuhan og ingana pa. Kinoo ko, gidudahan pa ko ni mo vlogger, ha? Vlogger ko? Kinoo ko, lupik pa may nagtama ni mo. Ano ba nga na-planning naman ka? Ha? No, nintra ka ng suyop-suyop. Gihi mo pa ko ni mo vlogger, buanga ka. Mau, tapos siguro ka ng mga kon, latay-latay, no? Mau, di ka na makatuog magabi eh. Huwag miliko na lang utok ni mo. Ako na na'y milikoy karon pa. Nga ikaw may gusto mag-among-among nako.
Ginoo kong Hesus Kristo. Isko! Ako na may nagdaog. Isko! Paminaw! King. Klaruhan na yung pagkatao ha. Ikong ching-chinga diha. Ako ba yung gabi diniyos gyud nga nangayo kong pasaylo nimo kay akong giangkon nga nasayop gyud ko. King. Pero kung tinuod man ganing gisulti ni Dundon karon murag mag-ending gyud ta inig magtigbastante ka. Oo, ako daw tang gihuna-huna ha. Naunsa ko tamo. O tinuod gitahobo na ko siya. Pero dili sa tumo nga buhaton ako ang imo ang iyang gingon. Ha? Wa pa ko mayabag ching aron nga maghuna-huna gingon ana. Kabati ana nga tumong kun mao magali na. Ang akong toyo, mao ra gyud ang pagtudlo nimo Dondon og sokmagay. Ha? Tukmagay. Sokmagay. Oh, ano gyatagan man nimo daot ang kahulugan ng akong gibuhat nga pag-agdi nimo nga pahubuon ka. Kay ganiha magud pa misun magud ka sa akong kwarto. Giyon sa makanya dito sa kwarto. DXDC. Tubag na dun. Giyon sa kasi mong amahan. Still ginuo ko. Dili lo ta matinuod ding niya sa kunahuna nga natakdan kang ador isko. Piskat. Naunsa naman tao ni Cheng? Ha? Mao magatingali ning hikayon na nga magkatilaw ka na kog bagteng. Ha? Tarong ako ninyong istorya, ha? Istoryahin ko yung tarong, ha? Ang akong toyo na yun. Nga, ako sumul ha, paminaw mo, ha? Gusto na ko siyang tudloan, si Dondon, kung saan pagpanalipod niya sa iyang kagalingon. So, panalipod sa kagalingon? Depends. Nga, maabot niya, makakita siya tao ng iyang kaway, tungod kay lagi, daghamang bugal-bugalon, nga, mainit man siya. Nasa self-defense, mag-practice na migsok magay. Ha? Ako na tudloan ng akong anak aron dili nga mahimong makaluluoy kon masugatan man sa mga tawo hilabtanon. Onya be. Katong imo siya gisuot siyang kwarto unsa man to? Oh, kaya ako siyang gisose kon may gibati ba siya kay dugay man kay siya nga nakabangon. Ha, nabalaka man taon ko. Ha? Midako na ba taon nimong anak? Oh. Onya, nahibaw ka. Nga grabe kayong ato nga temperatura nato karon. Oh, si healthy na kignaong ning atong anak ko. Oh. Pero panahon na grabe kay edit. Nadlo ko nga may taas ang BP. Si Bako pa, oy. Si Bako lagong. Sumbalik lang sa giingon. Unsa? Unsa ta? What I mean pa ba? Nga, ipalayo lang ang tato, oy. Pero, wag yung lagi ko ni may kapa. Musamot unta. Kung gihinol pati ka. Unsa ang makanimo sa pagkuano? Sa pagpahaba sa imong inahan? Ha? Ginoo ko itano eh. Unsa man tayo imong nakaon dong ay? Nga mikalit man taong kaglikoy ng utok nimo Dondon? Anong gihimo man taon ko nimong bati? Gihimo pa ko nimong vlogger. Unsa ko Ricky Bangis garin? Unsa may ako sa nimo eh? Ha? Ngayo sa buingon nga bitakdan kong ador. Ingnang tamparosa. Oops, break. Ha? Tamparos. Break. Papa, break. Kulang, papa. Okay? Okay. Sorry na. Nga nahimong hugaw akong una-una. Topic pa man nimo giyawaan. Sorry na good pa. Ha? Buti niya eh. Pamoy ayo. Gihimo pa ko vlogger. Ako Ricky Bangis. Pa! Asa man ka, oy? Papa! Lawa, ginaminaw ay. Asa ka, papa? Sa Inferno! Musa! Pa! Oy, magsuri ako, oy. Init ng gagayo din sa ato, ya. Unsa pa ka dito sa imperno? Alisa pa, magsturya ako na taba. Ay, sa kuksurag-suragan. Bisulod ka. Balik dito. Kung dili ka gusto nga ikaw, Roy, manuokan sa tanan na kong mga kahiyobos. Balik si mong agi. Og di ko. Bagay ta pa na. Amaw ka? Nangayon na biya kog sorry nimo pa, ha? Di kay ni ko nimo pa sa iluon. Kanang nagpaingon din eh. Ako ginaglutahon. Si Berto, asa maka, oy. Karon ka. Hoy. Dandan, hoy. Panghilabot ha. Wala na. Tuko bitaw ko. Poyo, dandan, poyo. Huwag ko nimo pa sa ilo, ah. Oy, gipasaylo na ta ka. Tingnan mo. Ay, dok-dokon ko ng unihin mo ron. Ayaw lang pa. Tingaling mabayot. Mabayot, mabuang ko. Tara. Mag-usa man ta. Maksok magay. DXDC RMN Number 1 at DXD Sugildanon, take it or leave it. Tagsulat, munik tigla. kaya kaninyo tungod kay inyong gihimong numero 1 na si Bihanan ang DXD si Armin. Take it or leave it. Tagsulat,
Monique Tiglasia sa Sinor, sa direksyon ni Jennifer Datuminyusa. Musical scoring Ariel Mangkao. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangisgaring. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Ibu ko, ito